Nay, mayong buntag. Buntag po. Tagpila man na imong pako. 15. Tag 15? Pwede silong sa nay kadiyot. Pwede sa ibutang nay? Be. Uy. Nahalinan na ka nay? Palagi dong. Wala pa ka nahalinan? Wapa ko nahalini. Ha pa man nagikan imong pako nay? Lahi. Sa lahi? Gibaktas na nimo padulong dire. Pagtas ra. So karon wala pa kay halin. Kayalin. Maura ni 5. Moro na yung 5. Nagkauna ka? Wala ko'y pamahaw. Wala pa kay pamahaw. Kunya karon ug di ka mahalinan. Way kang kaon. Way kaon kaon. Antos nang gagaway kaon ay. Antos na lang. Kapobre. Ha? Kapobre. Mag-antos na lang. Magantos lang tungod sa kapobre. Na kay mga anak nay. Naa. Pito ka buok. Pila ka buk imong anak? Pito. 7? Oo. Pi Wapa do'y mga eskwela. wala yung mga eskwela. Oo. Pila edad sa kinabuguangan? 22 na. 22. Kunya karon asa naman ron? Nasa ako. Nasa imuha minyo na. Wala po nakatrabaho doon kay walay grado. Okay bali unsa may iyang? Muhatag sa amo og kanang mangayo mi. Oh. Ay ko kapangayuan kay di mas la ka panarbaho kay magbuo ra grado. Iguan pito na nanara. Yung anak ray grado sa imong mga anak. Sila eskwela high school dong. Kapan lang kay wa ta ikagasto. Mm. Tinuoya gid kay tang namo dong. Aw sige nay, ani na lang nay kaning tagpila man na imong pako? Tag 15. Tag 15. Pwede nga mupalit ko na og kuanay. Duha ka buok. Oh. Be, tagay kog duha. Be, tagay kog duha nay. Para mahalinan ka ha. Layo-layo pa ning imong gibaktasan ani no. Layo kay dong oy kay kuan gyud mo sa lahi dong nga wa gi ma. Kuan baktas. Baktas ra gyud. Oh, sakit man gani akong likod. Kaninay 15, kibali 30 pesos. Oo. Sige. Lari halin. O nay oh. Ako'y kasuklian na dong. Wala kay sukli ani. Kadako man ana. Imuhan lang na. Salamat kay dong. Ha? Salamat kay dong. Dako kayo salamat dong. Nya karon nay ani na lang ha. Wa pa man kay kaon no. Ipalit lang nimo nag kuan ng sobra ha. Kaning pagkaon, paniudto, unya. Ha? Salamat kay dong. Oh, nya karon nay nako ihatag sa imo. Oh, kana. Makadungan ang taon ni ani dong. Ha? Makadungan ang ni ani. Ampo lang as Ginoo kanunay nay ha. Daghan kay salamat dong. Ang akong pasalamat dong taas pa yung kuan. Salamat. Tampo pa yun sa langit dong. Salamat sa inyo. Sa Ginoo ra ka ngay magpasalamat nay kay kanang grasya nga gikan nga naabot sa imo nay sa Ginoo man gikan ha. Oo. Ana ra gyud ha. Nya karon nay ingon ani na lang ha. Muuli na lang ka or muuli na lang ka, imo na lang nang ikarga kay dili na mo na makarga sa mo ha. Oo. Haan lang ha. Hmm? Okay ra, mamilitin na lang ka. Oo. Ha? Salamat kayo. Nya te, mauro to te ha. Oo. Sala- Salamat kayo. Sige ra. Amping kanunay te ha. Oo. Nya kana imo na lang ikarga no kay na may mga mapasayroan re. Kay di naman makarga sa mo ate. Sige ra. Sige te. Salamat dong. Agto sa mi te. Oo. Bisag mo ato mo sa akong balay dong patigin gubaan. Unsay ngalan nimo te? Lorina. Lorina apelyido? Buna. Puna? Buna. O Buna, sige lang te, basing pohon makaagto mi sa inyong balay ha. Salamat kayo. Sige te. Agto sa mi. Ah. Aso karon na po tayo nga duwa mo ni ang PHL Best. Tuduan ta mo kung saan pag-register no. Ibutang ninyo yung username, password o confirm password tapos ilagin na din ninyo. Kung daghan kayo mapilian nga duwa dira. Magpili ra mo kung sa inyong gusto duwaon. Tapos tudloan ta mo kung saan pag cash in. Tuplokon ra ninyo kaning kilid sa inyong amount. Tapos na GCash nakabutang. Magpili ra ka pila imong cash in 100, 200, 500, 1,000. So karon tudloan ta mo kung saan pag withdraw, tuplokon ra yung tawo nakabutang diha. Tapos withdraw. Mo na naka utang. Ibutang ninyo inyong amount, upila inyong withdrawon ug transaction password. Sa gusto mo duwa, nasa comment section ang link. Paalala rin ha, bawal ni sa mga bata, 21 years old pataas ang pwede makaduwa ni.